Pag-ampo alang sa hapsay ug malinawong kampanya sa piniliay. Amahan namong tanan, makagagahom ug manggiloy-on, tantawa ang imong mga binuhat nga nagsagubang sa daghang mga pagsulay. Palihog hatagi og kalig-on ug hinabang ang mga biktima sa bagyo. Unta, pabuhat na nila ang pagbarog gikan sa pagkahugno. Aga ka sila Ginoo aron magpadayon sa pagpanginabuhi nga luwas ug malinawon ang tanan. Ako usab ibungat kanimo karon ang panalangin alang sa luwas ug malinawong kampanya sa umaabot nga piniliay. Ginoo, hikapa ang matag kandidato nga motuman sa balaod ug magpahigayon og hapsay nga pagpangampanya. Akong giampusan nga unta mga ligdog ug tarong, ang mga kandidato nga mosunod sa hustisya ug kaangayan ug adunay pagtuo lamang sa kahadlok sa Ginoo ang mamahimong mananaog. Gikinahanglan namo Ginoo kining maong mga lider nga mahadlok kanimo, mahadlok sa pagbuhat og di maayo sa uban. Ilabi na ang mga tawo nga hatagan og dakong opisyo nga magdumala sa panggamhanan sa kinatibuk-an. Ikinahanglan namo karong Ginoo ang ligdom. Ang tawo nga malinawon ang hunahuna og kasing-kasing nga magsubay kanunay sa tama ug tarong nga dalan. Kinahanglan namo Ginoo ang tao nga naikontrol sa kaugalingon aron mabuhat lamang kung unsa ang angay sa tamang higayon. Tabangi kami Ginoo. Gikinahanglan namo kini karon. Tabangi kami. Tabangi kami. Amen.